ilang gipili nga makig-ipon sa kaminyon kauban sa babae, nan ang babae dili makigbulag sa dili tumutuo. Naminyo naman sila. Usawa pa ba na nimo? Padayon, ako yun ang give verse by verse. Versikulo 14. Kung ang dili tumutuo nga bana, nasayop ko sa akong kay ang dili tumutuo nga bana nahimong balaan tungod sa iyang asawa. Kay ang dili tumutuo nga asawa nahimo pod nga balaan tungod sa iyang bana. Buti pa sabot. Kay ang bana dili tumutuo. Pagminyo nila, ang ilang kaminyoon balaan, busay son ang ilang panagkauban niining mong bana nga dili tumutuo balaan. Baliho na po na to. Ang bana na po, mo'y tumutuo. Ang babae dili tumutuo. Pagkaminyo nila, ang ilang kaminyoon na balaan, o kining dili tumutuo mga kaigsunan sa ilang kaminyon, nabalaan sila. Kay kung di mabalaan ang ilang kaminyon, nan ang mga kabataan na himong hugaw. Kay sila dili balaan. Okay? Parenta. So, sa unsang pamaagi, nga ang tumutuo kauban sa dili tumutuo nga kapikas kinabuhi, nabalaan man sa kaminyo. Mga kaigsunan, gidisenyo kini sa Dios nga ang kaminyoon maong labing pinakasuod nga tawhanon nga relasyon. Genesis 2:24. Mo ray gidesign sa Ginoo nga ang kaminyoon super gyud kasuod sa tao. Tingali kini nga isyu nga gisulti ni Apostol Pablo, ang mga Kristohanon dito sa Corinto may ilang kabalaka sa panagminyo sa tumutuo dili tumutuo. Kang ilang nauna nga kung magminyo ang tumutuo sa dili tumutuo, nahugaw ang ilang kaminyon. Mo nang paghuna-huna sa mga taga-Corinto, mo nang gitubag ni Pablo. Parang tubag ni Pablo, dili ka na mao. Wala mahugawi ang inyong kaminyon tungod kay dili tumutuo ang imong naminyoan. Balaan ka na, kay kaminyon balaan. Kung ang Kristohanon nga dili tumutuo nga kapikas, o ang mga anak niini, na nahimo igsoon na siya, dili balaan. Kung mo managaling ang konsepto, apas Pablo nagyo dili. Tumutuog, dili, tumutuog, balaan, ilan kami niyon. Balaan. Busa, sa ingon ini nga pamagi igsoon, si Apostol Pablo nagaingon nga ang Diyos nagatanaw sa mga dili tumutuog nga kapikas o sa mga anak. Nga ang kapikas Kristohanon o pinaagi sa Kristohanon nga Kristo. Pinagi sa Kristohanon nga kapikas kinabuhi, mga kaigsuunan. Kini mo'y elemento nga nabalaan ang ilang relasyon. Apil ang mga kabataan. Tungod ni Nixon, kaya sa gambana giusa man. Giusa alang kakisa, diha ni Kristo, kaya kami yun, diha ni Kristo. Nabalaan ang ilang kami yun. Ang Kristohanon nga nagminyo sa dili kaubanan nato sa iglesia, wala na siya mabulingi tungod kay iyang kapikas kinabuhi dili Kristohanon. Hinunoa ang dili Kristohanon na panalanginan sa Dios tungod kay sila nagpabilin sa ilang kaminyon bisan pa man o dili usa sila sa pag-alagad. Napadalangin na. Padayon ka. So, man ang mga Kristohanon dito sa Corinto, may tungod niini.
mga kaigsunan, sa Apostol Pablo na gingon, ang mga taga-Corinthians o mga Christian na gaynon, nga ang Diyos dili mahimaya kung ang tumutuo na kigminyo sa dili tumutuo. Tungod alang sa spirituality. Mahinungdan nga kinahanglan sila magbulag. Muna sa mga taga-Korinto. Tungod manggod for the sake sa spirituality. Ang kaminyon sa tumutuo, dili tumutuo, kinahanglan managbulag. Hunahuna na sa mga taga-Korinto. Apas Pablo na giyon dili, ayaw bulagi siya, ayaw bulagi. Diha ramo. So mga kaigsunan, kining spiritual nga concern sa mga taga-Korinto, may tungod di ini nga kahimtang sa dili tumutuo. Valid ni nga question nga kinahanglan atong i-address. Dinalian ni nga pangutana. Kay unaw sa taga-Korinto, magbulag yun. Paligson ang 2 Korinto 6:14. Dili kini mo'y katarungan nga matapos ang ilang relasyon sa kaminyoon kauban sa dili tumutuo. No, dili. Dili na mo'y katarungan nga magbulag sila. Niini nga pangunahon ang mga kaigsunan, ang dili tumutuo nga kapikas kinabuhi, na balaan pinaagi sa kapikas nga tumutuo. Nga naman nga ilang tipigan ang ilang kaminyoon sa dili tumutuo. Nga nung ipadayon may lang kaminyoon, tungod kang Diyos, mahimaya ni ining mong kaminyoon kay kining membro sa atong iglesia magapakita man sa himaya ni Jesus sa iyang kinabuhi. O may kamot mangyud siya. Nga ngayang kapikas kinabuhi nga dili tumutuo, madara yun sa pag-alagan. Mao ang punto nga siya dili angay ni mong bulagan. Pailuban lang nato na. Kay ang Diyos mahimaya, kay ang kapikas kinabuhi nga tumutuo, maningkamot na siya nga magkinabuhi nga Diyos nun. Aron iyang maagak ang dili tumutuo ngadto sa pag-alagan. So ang purong igsoong balaan, wala na'y kalabutan sa kaluwasan nga balaan, wala na'y sala, no. Ang buti pasabot di ana, purong balaan, buti pasabot, gisiparit na ka. Kining dili tumutuo, gisiparit na ni sa laing baba sa diha nga naminyo siya sa tumutuo. Bunang purong balaan. Siparit, mga kaigsunan. So pinaagi silang kaminyoon, separated na siya sa ubang lalaki, sa ubang babae, gawa sa iyang asawa o siyang bana. Mao nga, holy ang ilang kaminyoon. Kaya pulong holy means set apart. Set apart. So gusto unta na ko matubag to. No, ako mong gitubag. Gibasin ako ni, pero di yun kaya detalye sama ni ini. Ikson, gusto yun nato as a church. Ng atong membro sa iglesia, di yun maminyo sa dili tumutuo. Apan, ayaw mong kalimot. Sa tumoy sa maong kinabuhi, nga grabe ang atong pagtambag nga ayaw yung pagminyo, ang mo-decide ana ang tagtungod. Ang iglesia, dili mo-decide alang sa atong membro sa iglesia. Moray kanindot sa atong iglesia, kaya dili kakuhaan og imong personal na katungod. Imo nang nagayon church manon, an individual prerogative to choose a life partner. Ang mahimo rin yun sa iglesia, kung adunay mominyo sa dili tumutuo,
Mao gyud ang pagpadasig sa atong membro. Padayon lang igsoon. Ipakita lang yun ang pagkabayong Kristiyano. Unya, kining dili tumutuo kinalan, higalaon kini sa atong iglesia, sa atong simbahan. Aron mahimong suod, mga kaigsunan. Gikinahanglan nga iglesia, mga kaigsunan, magapadasig. Imo naman yun ang gipili na, so, magpabilin ka na putli sa imong kaminyoon. Magkinabuhi ka sumala sa estandarte sa atong iglesia. Kaya pinaagi ka nimo na ikaw tumutuo, nabalaan ang imong kapikas sa kinabuhi nga dili tumutuo. Nabalaan tungkol kay siya gisiparit na sa ubang babae o ubang lalaki. O niya, makakitara na niya o kahayag, pinaagi sa imong pagkinabuhi. Muna nga kamo, giusa sa pagtuo. Manghinaot ko mga kaigsunan, nga kini makahatag og dugang katinawan. Akong balik ko ng son, ha? Please. Ato nang naisgutan sa maaging episode. 14 ka mga katarungan ngano nga ang membro madisiplina. O sa 14 ka provision, wala yun dito gibutang sa 14 ka mga provision sa pagdisiplina. Huwag yun nabutang dito na magminyo sa dili tumutuo disiplina. Unya, arabad yun. Mupadasig rin yun tanga. Magpakasalan yun mo, neutral na lang yun. Ano na sa ways o sa sari. Mayon. Okay na. Pero ay mong kalimot. Katungod gihapon na. Sa membro nato ang pagpili kung asa magpakasal. Kung magpakasal siya sa simbahan sa iyang pamanunon o sa iyang pangasaunon, dili nato siya madisiplina. Gawas kung, paminaw mo mayo ha, kung magpakasalan natong membro sa dili matinon dito sa simbahan, sa iyang kapikas nga dili matinuhon, ayaw buti nga mayo dili sa huwis, no, iyan ang choice. Dili siya nato madisiplina. Gawas kung, paminaw ninyo na gawas kung ang atong membro nagpakasal dito sa mong simbahan o unya midawat sa bautismo sa mong simbahan. Kana, mukami na ta tungod kay ang case ni Ana, apostasya na. Dili na nagpakasal sa dili tumutuo. Once na siya magpabautismo sa mong simbahan na yung ipakaslan, then dito ang iyang pangasaunon o pamanhunon nga ng membro. Then that is the time ang iglesia magdisiplina sa atong membro. Dili tungod kay nagpakasal sa laing simbahan, kung dili tungod kay midawat siya o bautismo. So ang iyang case, apostasy. Mga kaigsunan, magsubay ng yuta church man. Mga punto niya sa atong church manual. Katarungan nganong nga madisiplina ang membro sa atong iglesia. Ayaw nagdugangi nga 15, 16, 17. Ayaw. Bisagwa ta makaangay sa gabuhat ni ining atong membro, pero kung walay provision sa atong church manual nga siya disiplina, di na kita magdisiplina. Di na kita magdisiplina. Mahinaot ko nga kini nga concern, madunggan sa mga kaigsunan. Magiyahan ka mo sa iyong mga desisyon. Labaw na, mabitaw nga ako nagapadasig kaninyo. Kamong mga church board members, please pagsubaybay mo. Nining atong dugang katinawan. Kadagantag mga problema sa atong iglesia nga atong ihatagan ng pagtagan. Ang Diyos magapanalangin sa patagusa, mag-amputas pagtapos. Ginoo, ikaw magagiya sa imong mga anak. Labi na sa church board. Nga magasubay sila sa estandarte sa atong iglesia. Na kung unsang provision sa Biblia, Spirit of Prophecy, o sa church manual, maurugin ang matuman kung matubang na sa mga problema. Giyahan mo, panalanginan mo ang mga membro sa church board. Ang maraming Espiritu magapasantot kanila.
Salamat ikaw na itubag sa akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.